Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Oh, oo noon, boss. Wa na ko siya makailan nimo. Ug nako. Kung bao ka na, luwas ang akong sikreto sa pagkakaroon. Pero boss, unsaon naman lang kung maulian siya. Ug mahinumdum siya sa inyong away. Kinahanglan nga inig-abot niya ng higayuna. Ni ana siya sa ko mga kamot. Ug mahibawan ko na kung unsay gamit niya ng yawi nga naa siyang bracelet. Boss Iman, Kinahanglang mahibawan ko kung paraon sa kanang yawi nga naa sa bracelet ni Salome. oh, boss, unya boss. Unsaon man na ron kung magkamata na siya. Sunod ako. Asa man to, boss? Bimbo, bantay si Salome kung magkamata siya. Pabutang ako tawag. Manawag pa ka itong balik daw, hana? Ay, paabuton lang nato. Kay importante man kay ni para ni Ma'am Dorina. Ang bahin sa unsa, Nga doon ay laing tao nga nakailan niya nga sa lumi. ang pangutana. Kung mga maayo bang tao ang nanawag, Kung sa may buoti mo ipasabot, Lola. posible nga ang nanawag mao katong poldo. Ang nadakpan nga misaw din, he. Ha? Nabati ko ang ilang gikasabutan sa basement ni Ma'am Dorena o ni Poldo. Mahimo nga amo kabuhian. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Oh, unsa man nga kondisyon, ma'am? Dorina, ayaw pagpakigdilin tong hana. Ug nga nang dili man Joseph. Katipon siya sa akong kaluha. Oh, unsa may imong ipabuhat na ako, ma'am? Gusto ko tabangan ko nimo sa pagpangita sa akong kaluha. Kanang Salome. Maunay nabati di mo? Oh, was sila mahibaw nga naara ko sa ilang dool. Dito nila ibutang sa basement ang lalaki ang dinakpan. Kung mauna, dili si Poldo ang nanawag. Laing tao ang nangita ni Anang Salumi. Mao ba? Pero kinsa man ka ning tawhana. O ngano nahibaw man siya sa numero sa telepono din Pamati, Puldo. Unsa man na, boss Iman? Hatagan ta kag laging higayon nga mabawi ni mo nako ang imong palpak. Ay, salamat jud, boss. Salamat jud kayo. Pero kinahanglan nga magmatngon ka na nga dili masipyat. Dili na jud ko masipyat, boss. Ako nang isaadi mo. Sige. Mao ni ang plano. Ihatod ninyo og laing lugar kana si Salome. Og unya biyae. Ha? Pasagdan siyang magkapauli sa ila, boss? Oo. Pasagda na to siya makapauli sa ila. Sa iyang bagong bana. O kay niya man ta sa south, adto siya sa north ibutang. Ipahilo na siya og luwas nga dapit. Nang Lingleng! Nang! Dok! Dok, dara ko, Dok. Unsa man? Si Lola nakatog na. Unya, katong lalaki. Nanawag magbalik ang lalaki nga nangita kang Salome? Wa naman, Dok. Di bitaw ko maghigdaan sa duol sa telepono aron makatubag dayon ko kung manawag. Pero wa man, oy. Kinsa makaang maong lalaki? Unya, Dok. Mangita na ba ang mga pulis ni Ma'am Dorina? Misaad sila. Nga human sa 24 ka oras. Kung di pa gani makitaan si Dorina, magpatawag na sila. Kailan na kining sugdan sa pagpangita. Usa man ni Napita. Oh.
ni ako sa daplin sa baybayon. Tessa, nga na may abot man ko din eh. Ay naman to mga tao nga may kidnap na ako. Oh, may mga tao na paingon ako din eh. Nagkaduulan siya na ako. Oh, tumboy man di ini. Apin ako kauban na siya sa may kidnap na ako. Pero Tessa, unsa man ni pagkahitabo ah. Nga nang ni naman ko ini dapita. Unsa sa namsap ni dapita? Kasakit sa kong mangutan ako kung unsa ni dapita. Nga naman eh. Uy, bisan usa ka sinina ni Dorina nga nawa din sa parador. Dok, wa man sab sa bulingunan ang pagkatog ang gisulob ni Ma'am Dorina gapi. Wa gyud ang pajama nga yelo. Wa, Dok. Kung mao na. Nagpajama lang siya nga milakaw. Imposible kay na. Tinuod, oy, mao gyud. Imposible nga mulakaw siya nga magpajama ra. Oh. Hala, Dok, basig ang lalaki na sabron nga nangita ni Salome. Ako na yung mutubag. Hello? Joseph, si Dorina ni. Dorina, hain ka magkaroon ha? Nga nung may biya magkasbay nga wa manangid ako. Wa ko mabiya diya, Joseph. Gikidnap ko. Unsa? Hain ka magkaroon? Di ako sa... Nang? Unsa gad ining lugar, ah? Hain ka magkaroon ha? Dorina? Di ako ko sa Liluan, sa may beach diri. Oh, sige. Uwat ako di ha? Anaon ti ka? Unsa man nga beach? Diin ba mo kikan ha, Eman? Nga nung dili naman kamusultin ako sa imong mga lakaw. May meeting ko sa kasosyo na ko sa negosyo. Sa legal? Sa legal ko negosyo. Busa ayaw na pagsigig putak-putak diha. Yan ba sa puton ka naman kaayo rin ha? Tungkol doon ako'y problema nga giatubang sa usa ko ka negosyo. Busa hilom lang muna diha. Basig unsa na ng mga lakaw ha? Basig may lain na kang babay. Naunsa ka? Wa na ko'y panahon sa laing babae. Gawas pa. Naa na ka. Kontento na ko ni Monica. Basta ha? Di yun na bahig babay ha? Di lagi. Salig lang ako. Way laing babae nga makasud karon sa kong kinabuhi. Ikaw lang. Hilutan na lang ko. Aron may samok. Kinsa magyug ka ang mga lalaki mikidnap nako. Nakasuot ko di sila sa bahay, agi sa luyo nga kakawyan. Posible sa giagian ni Puldo sila mo agi. Kung posible, nga si Puldo ang misulti nila bahin ako. Wa mo tuman si Puldo sa among kasaputan. Nagpangitaon niya ang akong kaluhang nga si Salome. Dorina! Joseph! Dorina! Joseph! Unsa ka? Okay ka lang? Wa ka pasakitin nila sa may kidnap nimo? Kalma lang, Joseph. Kalma lang. Di ni madag kalma. Uy. May samad ang imong wait. Unsa man? Di pasakitan ka ba nila? Kinsa sila? Nakaila ka ba nila? Joseph, may mubagsada na ta magsulti. Di ka po ipakayo ko. Okay, sige. Dali. Ato ta sa auto na. Nag-drive-thru na lang ko daan og kape. Kada gid ang gikinahanglan ako karon. Init nga kape. Yan ang imong kape, Eman. Ako gyud ang nagtimpla ana ha. Salamat, Nika. Sorry ha. Nagminadita ko.
Natural lang kana ninyo mga babae. Pero ayaw nagpalabi. Kay mo init unya akong mapasakitan ta ka. Sorry na kani. Ay, tuoy. Nanawag na sab si Mrs. Chi. Usa ka batang lalaking iyang gusto. Sige. Pagplano na. Pero ayaw una gamita ang itom nga van. Paghimo mo laing diskarte. Okay. Sige, biyahe na lang ko din Planuhag maayo nga di gyud mo palpak. Yes, darling. Buhi pag yun di ay si Salome. Kinahanglang magkapaduol ko sa kinabuhi ni Salome pag-usap. Nakasuod gid sa bahay ang mga mikidnap nimo. Oh, og tulo sila kabuok. Nakatimaan ka ba sa mga naong nila? Nagkatimaan ko, Joseph. Kinahanglan nga atong ma-report kani sa kapulisan. Pero, may nahipot nga lang ko. Usa ka na. Nakita ko sa naong sa mga mikidnap nako nga mupatay gyud sila og tao. O klaro kaayo nga may amo sila. Pero ang pangutana, anong ilamang kong gibuhian? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!